Happy Sabbath sa tibok nga kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry Cagayan de Rosetti makikauban kaninyo nining pipila ka mga gutlo sa paghisgot sa pulong sa Dios. Sa pagsugod, magapo kita. Among ikalipay o Dios ang pagdawat nining adlong igpapahulay nga kami makatuon usab sa imong mga pulong. Tudlui kami sa among kinaiya sa matag karon og unya sa among panimalay sa sulod sa iglesia o bisag pa sa katilingban nga kanunay kami magadanag sa tibok nga kalibutan ang among pagkinabuhi diha kanimo. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo kay kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsoonan, gusto namo idalit ang kinasingkasing na pagpasalamat sa among host ni atong pipila ka mga Sabado nga miagi. Kaya nga among crew, kumpleto gayon. Si Mrs. Serrano, kauban ako, si Joey ug si Lovelyn, dito kami sa Espina, Surigao City. But namong ihatod ang nakong pagpasalamat ngadto ni John Galion ug sa pinalangga ng asawa nga si Bethel. May mamanusab sa mo sa gapong host nga nag-aabi-abi ka namo sa ilang panimalay. Si Eric Yu ug sa iyang asawa nga si Agnes. Usa ka malampuson na Kristohanon nga negosyante ang usanay ana mao ang ilang kinaham nga ginatawag og Bethel Manok Inasal nga karon nagalukop na hapit sa tibok nga karaga. Daghan ang mga branches. Thank you kay Eric ug Agnes. Og may ngumasab nga gidala kami dito sa ilang farm resort. Si Engineer Ronald Loloy og sa iyang asawa Engineer gihapon Janet Galigao. Pagkaanindot sa ilang farm resort. Hinautong ta, ngayon igbalik na mo, makumpleto na kayo ang development sa inyong resort. Salamat akong balikon ang tibok ng iglesia sa Espina, Surigao City, na nagbalampuso ng atong pagbisita diha kaninyo. Karong mga kaigsoonan, ang atong topiko usa ka pangutana. Interrogative sentence. Looking around? Nagatanaw ba kag palibot-libot sa imong mga mata? Nagatanaw ka ba sa imong wala og tuo sa atubangan og sa likod? Kay naa kay gipangita? Looking around? Pangutana kini, alang kaninyo og alang kanako nga atong pagatubagon. Ang teksto makita sa Mateo 7:25 nga nagingon, ikaw nga tigpakaaron ingnon, kuhaaw na ang truso nga nagbabag sa imong kaugalingong mata aron tinaw kaayo nga imong kuhaon ang puling sa mata sa imong igsoon. Pagkanindot na sinultian ni Jesus, figure of speech, ni ay tigpakaaron ingnon nga gusto manguha og puling sa mata sa isig katao. Apan ang sinultian ni Jesus na gingon, unsao ni mong kuha ang puling sa mata sa ubang tao nga di magkabagkakita kay ang nagbabag nimo sa imong mata mas dako kaysa puling truso ang nagbabag sa imong mata. So karon mga kaigsoonan, abi ninyo kining pagtanaw sa imong palibot nindot kayo kung naa ka sa gitawag military operation kay kinahanglan igmat imong mata walag tuo atubangan og likod. Mayo sab kining nga kinaiya nga mayo kamutanaw sa palibot
kung ikaw usa ka rescuer o usa ka searcher. Okay? So muna, ang maayo. Apan, sa espirituhanon ng mga butang, ang pagtanaw sa palibot, makapakgang sa imong tumong sa imong pagkinabuhi. Mabalda ang imong tumong. Di nimo makita ang imong kaugalingon, kaya ang imong sigig pangita ang uban man. Paranglit naay mga kapakyasan nga atong nahimo sa kinabuhi. Ang dali nato mabuhat mao, mangita ta og kinsay hinungdan. Kay malisud nato dawaton nga kita moy nasipyat o kita moy nasayop. Masayon kita mangita sa mga sayop sa uban. Apan di ta makakita sa sayop sa atong kaugalingon. Mauni ang tawhanong kinaiya tapos nakasala si Adan og Siba. Tanawara. Adan, nikaambade mo sa bungas kahoy ng akong kinili. Tanaw sa gitubag. Ginoo, kining babae ngay mong gihatag ka nako. Nangita si Adan og kadatulan. Nangita si Adan og iyang mabasol. Og ang iyang nabasol, huwag ilain ang iyang pinalangga na asawa. Adan, nikaw ba na ikaw? Huwag yun mo tubag, huwag nikaw ang bagdili. Wala. Ang gitubag, ang babae na imong gihatag, maoy nagtintal. Kini na sinultihan ni Jesus, na usa ka sambingay. Nagaingon siya sa Lucas 18:9. Iya kining gisulti nga sambingay. Alam kanila nga nagasalig sa ilang kaugalingon nga sila matarong og ilang ginatratar ang uban nga walay pulos. Mauni di ay ang leksyon nga gihatag. Abi ninyo mga kaigsoonan. Kanang mag-alagad bitaw kita nga adunay mata sa parisiyo, paminaw mo. Kanang nag-alagad bitaw tang ang atong mga mata sa parisiyo, mo kining natabo. Og ang parisyo, nagtindog nga siya lang, og nagampo, ingon ini, Diyos, salamat nga ako, dili sama nining ubang mga tao, mangingilad, dili matarong, mananapaw, o Diyos, salamat nga ako, dili sama nining maniningil sa buwis nga limbungan. Lucas 18:11. Nasaad ka mo nini nga parabol nga duha ka tao ang nagampo. So niya din ang parisyo. Tanawara, kung ang atong pag-alagad na ang parisyo nga tinanawan, inungon ang parisyo, o Diyos, salamat nga ko dili sama sa uban ng mga tao. Kung mutanaw ka gani sa imong palibot, kung mutanaw ka gani sa sulod sa iglesia sa mga tao, ang imong makita, katugitaw ni mong ubang mga tao. Nakita ni mo ang ubang mga tao. You see the other men, mga kaigsoonan. Busa, ang imong ingon, ako dili sama kanila. Kay sa diangan ni sulod ikaw sa simbahan, ang imong nakita ang mga tao. Pagtanaw ni mo sa mga tao, nag-ingon ka na yun, salamat nga ako, dili sama kanila. Unsa man ang iyang nakita, sa diangan nagtanaw siya siyang palibot, niya, mangingilad, dili matarong, mananapaw o limbungan nga maniningil sa buhis. Mauni ang iyang nakita. O sa dangay mong nakita kining nga klase ng mga tao sa sulod sa templo, muingon dahil ka, o Diyos, salamat nga ako dili sama ni ining mga tawhana. Wow, mga kaigsoonan. Grabe yod ang mata sa parisyo.
nay sinultian ni Marquess de Condorcet. Paminawra, enjoy your own life without comparing it with that of another. Pag malipayon ka sa imong kaugalingong kinabuhi, nga wala nimo ikumparar ang imong kinabuhi ngadto sa uban, baliktas sa mata sa parisyo. Kung ato ganing ikumparar ang atong kaugalingon ngadto sa uban, siyempre, pabor-pabor, muingon ka, mas maayo pa ko kay kanila. Ha? Mas maayo pa ko kay kanila. Tanawa, o siya nakita. Pagtanaw niya sa uban, ang iya nakita siyang kaugalingon, mas maayo siya kay sa uban. Dayo ningon siya, dili ako sama kanila. Nini matawana, Ginoo. Kaya ko, ako, nagpuasa kaduha sa uska semana, ug ako naghatag sa mga ikapulo na akong nabatnan. Maudayo niya ang nakita sa parisyo. Anhita sa mga moderno nga parisyo. Moderno nga mga parisyo. Kung ang atong mga mata, mga kaigsunan, inig-adto na to sa iglesia, pagsulod na to, ang moderno nga parisyo ang iyang makita katong igsoon nga nagpaksakit sa iyang gibati. Ang iyang makita mo, the mean of the meanest are very visible to your eyes. Ang imong makita ang tao nga labihang kalisod masabtan, pero hisyo nga tao, mauna ang imong makita. Kung ang imong pagsulod sa templo, mong pagpangita sa mga tao, aduna kay makita ang hambugiro sa tanang hambugiro. Mao na imong makita. Ang imong makita kay ni tanaw man ka sa palibot. Imong makita ang gapanglibak, ang tabian, ug ang imong madungog, ang sermon nga di kaganahan, ug ang nagwali na mas bayo pa ka kay kaniya. Maunig, son, ang moderno na tinanaman sa mga parisyo. Ugon niya ang imong makita sa sulod sa iglesia. Kay sige magkagliraw-liraw o pangita. Nakita ni mo ang tao na bitahuso kayo. Nagpahimulos sa imong kaayo. Makita ni mo ang imong gikasabot sa negosyo. Nga pagkamaayo ang sabot sa inyong gusto, ugo niya, tataon, wala matuman, makaigsunan. I am talking with experience. Kaya dagahan mig o gihusay, inguniini, makaigsunan. Nagsugod o kasosyo sa negosyo, pagkanindot kayong ilang kamaradiri. Pero igsun, niabot ang panahon, wala matuman ang usa sa kasabutan. O kung ikaw mo tanaw ng klase sa mga tao, naidagan, gatingali mo ni kapangdulan sa imong gitawag pagkamatarong. Makapandulan sa imong pagkamatarong. O kung dili kita mugunit pag-ayo sa atong pag-alagad, kini nga klase sa mga tao mo hinungdan sa atong backsliding. Karon, adunay da kong pangutana nga gusto nang ipasa niya kanina. Why there are unlikely people among us? Nga nung namag yung mga tao nga di kakaangay? Nga nung niyaman yung sa ato? Nga nung niyaman yung mga tawhana? Nga wamang yung magtinarong sa pag-alagad? Kadugay na! Nga naman? Nga nung niyaman yung kauban na to? Ang tubag ni Gunisos na sa Mateo 13, versikulo 14, pengon sa ubos. Tanawara. Nagayon si Gunisos ang ginara sa mga langit, iyang gikumparar sa usa ka tawo nga nagsabwag sa maayo nga liso binhi sa uma,
ug samtang nangatulog ang iyang mga tao, iyang mga trabahante, ang iyang kaway miadto ug nagsabog-usab sa liso sa mga sagbot. Gitawag sa Biblia ang siboro og bundayon. Apang gusto lang nako nga liso sa sagbot. Kaya nga itong millennial, di na makasabot og sa bunglayon. No? Busa ang liso sa trigo o liso sa sagbot nagsagol dahil milakaw siya katong kaaway. Ugon niya nangutana ang sulugoon siyang panimalay. Agalon, dili ba ang atong gisabod, gisabwag nga liso, mga maayuman? O ngano nga karon aduna may mga similya sa mga sagbot o bunglayon? Atong iklaro gyud. Agalon, dili ba mais man tong atong gipugas? O ngano niya may mga bugang, niya may mga kugon, na ay mga tigbaw? Ngano man, Ginoo? O mitubag ang agalon, ang kaaway, mo'y nagbuhat niya na, busa ang mga sulugon, mingon ngadto ka niya. Gusto ba nimo? Nga muad tumi sa uma, kaya among pang-ibton kining mga kugon, bugang o tigbaw? O ang agalon, mingon ayaw. Ayaw. Ayaw sila pang-ibta. Kay basic inig-ibot nimo sa bugang, kugon o tigbaw. Basig maapil kaibot ang gamot sa mais. Local version kana mga kaigsunan. Pasag dahil lang namutubo sila side by side. Let both grow together until the harvest. Together. Asa man ang together? Sa templo. Asa man ang together? Sa atong iglesia. Ang trigo o ang sagbot niturok side by side sa sulod sa atong iglesia. Pasag dahil lang. Hangtod mabot ang tingani. Kaya akong sultihan ang mag-aani. Tipuna pag-una ang mga sagbot. Galaba pag-una ang mga kugon, tigbaw kugon. Galaba pag-una. Bugkusa sila o unya itambog o sunugon sila. O ang mga trigo aniha o gibutang sa pudika. Mga kaigsoonan, maudi ay nga kung ang atong mga mata sama sa parisyo natin makitan sa sulod sa iglesia, bugang, tigbaw, o kugon. Na, ang Biblia may nagingon. Kining mga sagbuta will grow together until the harvest, mga kaigsoonan. Busa, mutanaw kaganig palibot, mga kaigsoonan, imong makita nga naay trigo, imong makita nga naay sagbot. Di nimo, mga kaigsoonan, malikayan nga ang mga sagbot mao kining mga mangingilad, dili tarong, mga mananapaw o mga limbungan ni ining atong iglesia kung dili madaghan tingala na ipipila. Mga mangandam ta. Nga dili unta masubo ang atong hunahuna. Nga di nalang ta muparayas pag-alagad kay ni Edagag Badlungon. Nagingon ang Ginoo, the wheat and the tares will grow together. Asa man ta mangita og iglesia? Not in this world. Magulat lang ta hantos pagbalik sa atong Ginoo. Mo na mo bang
Mingon dire na lang ko ani nga kalihukan. Oh, apostasya na ilang ngayon. Kay bastarong ko no. Oy, kung mga tarong na mga tao na wana na diri sa kalibutan, gilali na paingon sa langit, mga kaigsunan. Suri ay silutan ni Travis Barton. Matod pa ni Travis Barton, stop scrolling through someone else's life and go live yours. Hunong na pag-utingkay sa kinabuhi sa ubang mga tao. Lakaw! Pag kinabuhi og imo, ayaw sa paghilabot anang uban. Kay kung ang imong tinanawan mao ang pagtanaw sa uban, masipyat ka pagtanaw sa imong kaugalingon. Imong gigugol ang imong mga oras sa pagpangita, kinsa tong limbungan, kinsa tong mangingilad, kinsa tong dilitarong, kinsa tong mananapaw, kinsa tong bitahuso ug limbungan. Hurot ang imong panahon diha, wa nimo makita ang imong kaugalingon. Nasipyat nimo pagtanaw ang imong kaugalingon kay ang imong gibatayan ang uban mang mga tao. Busa nagingon ang usa ka sinulat sa Destiny Institute International, stop watching.